Padayon tang na malandong sa mga virtues nga maghatag natog paglaom. Kaya nga tong tema mauman ang Pilgrims of Hope nining Misa de Gallo. Sa unang adlaw ang atong gipamalandungan ang letter H sa hope nga word stands for humility. Gahapon ang atong gipamalandungan ang letter O stands for obedience. Ang wa kahinomdom na miligros impierno. Karong adlaw ang letter P ang sawan prayer or piety, ang pagkamaampoon. Kaning pagampo or prayer or piety nga virtue mao sa ni usa sa maghatag natog paglaom. Ang tao nga maampoon kanunay nagampo, dili gid na daling ma-discourage, dili daling maguol, dili daling mo undang sa iyang commitment. Lingiyay mong tupad ing na kaundangon na ka. Ing na kaundangon mga asawa, dili na mo kaundangon sa atiman anang paghigugma ng inyong mga bana. Mga bana, dili mo kaundangon sa pagsigig atiman o higugma ng inyong asawa. Luod na kaignaw. Mga asawa, tanaw nyo yung bana, lami na kayong hiluan. Mga ginikanan, pa mo ma-discourage sa katapulan o sa kagahig ulo anang inyong mga anak. Di igyon maminaw ninyo at igyon magsig paminaw sa cellphone. Mga anak, wa mo ma-discourage sa inyong mga kabugat nga gibati sa inyong ginikanan nga wa gi klaro, perti pang muyaw-yaw, perti pang mamalikas. Wa mo ma-discourage. Kung naa mo anang pagbatia, pagampo. Ampo. Maulian dayon ka. Ako bitaw din action kong discourage kay hinay kayong halin sa slot. Ampo lang. Ampo. Napagyo din uban, manimba, mapagaw na lang tag sinulti, lingkod lagi mo sa atubangan, sunda ang atong asyirit, mga isog yung kaignaong, ato yung lingkod sa daplin. Ako nga nung manimba, man sa ni mga yawa sa doon. Ampo. Di kita ma-discourage. Sige lang yun. Nakaroon nga no ang pagampo makahatag magtinuod nga paglaom. Sa unang pagbasa, naghisgot diri nga ang Ginoo moabot og maghari kaninyo. Ang Ginoo nga maoy naghimo sa tanan, ang Ginoo nga maoy gamhanan sa tanan. Moabot og maghari kaninyo. Unya kun maghari na siya, makabaton mo og kalinaw. Muna sa atong tubag sa Salmo, puparihag yapon gahapon. Unsa to? Unsa to itubag nato karon? Ang katarong mulambo sa iyang panahon o ang kahingpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Ngano man kay ang Ginoo is always in control tungod sa iyang grabing gahom. So ang pagampo di mga igsoon kinahanglan nining 13 ka elemento. Una, moilata nga ang Ginoo gyud maoy gamhanan, dili kita. Nilingay mong tupad. Namutuo ka nga ang Ginoo makausab anang imong naong. Ina kano. Mutuo ba ka nga ang Ginoo makausab anang imong batasan? Tuo ka? Oh, yes. Gamhanan gud siya. Nothing is impossible with God. Ikaduha nga elemento nga ang kabubuton sa Ginoo maogyoy atong sundon. So kung magampo deta atong paminawon unsay gustos Ginoo. Dili ta magsigig diktar niya unsay atong gusto. Moingon ka Ginoo, makauyab na ta ko karong December. Kay sukad masukad, wa pa jud ko kauyab.
imo nang gusto. Nya ang gustos Ginoo himuon man day kang madre. Oh, di adto ra day kaspari padong. Ginoo makauyab na unta ko. Ay dugay na kong nagsakristan, wa jud ko kauyab. Nya diha ta toy ni aksyog sugot giilog sa laing sakristan. Oh, inana baron. Ayaw siya diktari. Ing na lang nga matuman imong pagbuot kay basid ang gustos Ginoo mapari ka. Oh, di ba? Ini kapari nimo tanang chicks imo. Di bitaw joke ra na. Unsay gustos Ginoo ba? Nga ikatulo nga kana ganing elementos pagampo ang pagbuhat sa gustos Ginoo. Kanang moingon na taba nga bahala nagsakit, bahala nag-uwaw, ako ding buhaton. Kay nga naman, mituo ko nga maogid ni ang insakto. Ana, muna hitabo ni Jose sa atong ebanghelyo. Si Jose, buutan nga tao, maampuon nga tao. Mausad si Maria. Karon kay namabdos mas Maria nga wapan niya hilabti. Unsa may bation gyud sa tao, labi na sa lalaki, nga ang imong pangasawunon wa pakakahikap na mabdos. Unsa may bation sa kuan lalaki, mahiubos gyud. So sa iyang kabuutan nagplano gyud si Jose sa iya bang tawhanong pagbati, nagplano siyang iyang biyaan si Maria, pero nagampo siya. Unsa may resulta? Nagpakita ang anghel niya o giingnan siya, mauni ang gustos Ginoo, mangasawa kang Maria, kay si Maria namapdos na sa gahom sa Ginoo. Nya kay niila man si Jose nga ang Ginoo gamhanan kayo, siya bitaw di jud ko mo question kung si Maria namapdos tungod sa Ginoo, kay gamhanan kong Ginoo. Nya giingnan ni siya, balik ngadtong Maria, pangasawa siya og nganlig Hesus ang iyang anak, kay ang meaning anang Hesus manluluwas. Balik na yung Jose nga to, wa na'y daghang pangutana. May kamo mga asawa, kung pananglitan mga bit inyong bana niya, muadto din mo sa Ginoo, Ginoo nganong nangabit man ni siya, niya moingon din ang Ginoo ayaw reklamo, padayon sa paghigugma og atiman sa imong bana. Musugot mo dili. Kinsay mo sugot, taas ang kamot. Sige, isa ba? Mga yawanon, gede mo. Kamo mga banang niya din pananglitan ron, imong asawa, sige yaw-yaw, perti na yung makayaw-yaw, gamay ni mong lihok, sawayon dayon ka, mura nag-animal kaignaong. Nya, buutan kay siya, mutratar sa imong kumpare. Magsigi jog ingon, pre, unsay gusto nimo pre, mango float. Oh, inana ba? Nya, igpangutanan nimo sa Ginoo, maghilak na ka, animal man ni akong asawa, Lord, anong sige man nagingon ani niya, iya man kong pasuyaon. Unsa do na kani sila relations pare. Nya dugay ra ba kay mouli, ihatod ni pare tag alas 12 nas gabi o sa alas 3 nas kadlawon. Ana, unsaon man ni nako, ako na lang kaning patyon. Nya moingon ang Ginoo, ayaw. Pangasawa lang gina atiman na higugmaa, iapil sa dangimong kumpare. Kinsa mga banaha ang mosugot ani, taas ang kamot. Parihara mo tanan. Tanawa, tungod aning batasana, dili ta nagpakita ta nga kuwang tas pagampo. Kaya ang kasagaran natong gibuhat, naara kita kutob sa ampo-ampo. Ampo-ampo ba kanang sunod-sunod lang. Uy, milagroso man kuno dito, mangadto ta. Uy, aligre ni da, aligre ni, apil ta. Sunod-sunod lang ba? Ala, misa di Galio na. Ingon ra ba sila kung homnon gid nimo ang 9 days, unsay imong pangayoon, ihatag yun. Nya, wadyo kay sabong-sabong diri sa petition and gratitude. Mawitan ang giusab na ni nato ron pamaagi kay kadto check ang uban dugayan man mo and check pa ka dito
Nya usahay, wa sa dito ang imong petisyon. Ang ato rong bagong pamaagi para makasabong gid mo dire kanang pangayo lang mo og naa kay pangayoos Ginoo karong adlaw, nya naa sa kay pasalamatan niya karong adlaw. Pangayo lang mo dito og kanang nana usa ka Christmas ball unya human dayon hug mo sa inyong love offering. Nya human ana inigpaso na diri unya imo tong balikon pagsulti, Lord, ako ning i-offer nimo ang akong pasalamat o kining akong pangayo. Nana sa imong kasing-kasing. At least one petition, one gratitude, nya sabong dayon dire. Ana na lang ha, aron paspas. Kinsa man ninyo ron ang naay pasalamat nga inyo nang gigunitan ang bulat sa kamot. Jotay pa kayo, mga asyirit, suroy niya mo niya. Og dapat dihay mga bula isuroy nga ri ofertory aron nga maka petisyon sad mo. Bisag piso imong ihog 25 centavos ba haron ang imong petisyon bali ra sag 25 centavos ang igran sa Ginoo. Nya na kay petisyon nga makapasar ka sa board exam bali ra sag piso ang imong mapasaran ana. Pasabo. Ito kinasing-kasing ha. Mao ni siya ang atong buhaton magampo. Nya kung naa nakaaning muilakang ang Ginoo gamhanan unya mutuman ka mahibaw na ka siyang kabubuton musunod ka siyang kabubuton everything every good thing will follow. Ang tanan gyud mosunod. Mao bitato nga pag-abot nako dinhi August 6, 2019 hapit tanan nato dinhi mga tiles na nga tangtang na to. Ato dihang kisami na nagbitay ng liki. Ato dinhing kurente. Wagi klaro, sige ka trip off. Kay gikan na to skwintador dito. Sige na nigto dinhing kilid sa simbahan. Magsaot ta diag planggana. O niya, way sira diri ang kanidinhi. Way lamisa dito sulod. Ato pa dihang opisina, porting gamaya. Hapit muhuot ang sekretary. Nyag musod pa ko, magkabag-iray ng among sampot, na miligro sag ma-develop ko, so di na lang ko musod. Ana. Pero pagpangutanan ako sa Ginoo, Lord, una ra ba ni akong parokya, unsa may akong buhaton karon? Ang lamdag is Ginoo nako, puy iusa og pila ka buwan ayaw pagpangusab diha. Kinahanglan makat-on kag puyo niini. Nya paghuwat na lang sa akong isulti. Mo to, wa jud koy giusab dinhi hangtod niabot og January, sige meeting sa atong pastoral ana hangtod pag January 2020 nisugod taog kani-ganing himo og hinay-hinay mga projects guided by our patron saint San Vicente Ferrer og sa atong Ginoo og mao na ni Roy nahitabo sa atong parokya. Everything is history. Ano? Asway na ninyo karon Lord, unsay buhaton ako ani akong naong, kiskisan o dili? Kuluran o dili? Nya paghuwat ay ayaw pagdritso dayon. Awa, di ba moingon ang Ginoo, mas maayo patingali ay nala naghilabti aron wa kay gasto. Nya ikaduha, mabayran pa na nimong imong utang. Imbis imong ipakulors buhok, i-partial na lang nagbayad sa imong utang. Aron di na magkusmod ang imong giutangan. Yung kabati mo sa kikugnaong, Lord, mas may nang bati kag naong nga nag-smile ang imong silingan kaysa gwapa ka ika, pero ang imong silingan kasi ingon, ang naong sa animal, gapakulor na sad, gapakulor, nya wala ba yung partial sa utang? Ano? Mga inana ba? Usahay. Inana ba yan? Usahay. Ako bitaw, naayusahay. Karon pari na ko. Sobra naman mga 10 times nga naibog kog babay. Sobra na ba? Nya, inigano ko, uy Lord, ibog man kay ko ani. Nya, mura ba sa siyag na ibog na ko? Kay magsige magdool. Nya, muamin ra dito. Ako lagi interpret og lain ba? May nga Ginoo, wa ka kay bawo, na naman ay uyab. Ay, di ay Lord no. Ay, kasakita sa Lord ay. Sakit-sakit ka diya nga naman sa kay madre. Nako ay sakto dito. Amo na nga maka-realize ra sad ko. Sakto dai mo din imong kabubuton nga magpuyo na gyud mi nga murag
padong nas langit. Ang madre, tuwa siyang monasteryo, ako di asa ko dire, tabla naming duha. Oh, ana. Nya, lipay na yun. Ang sunod. Ana raman na. So ay ninyo, kanang lamparuhon kasi imong bana, kay nakasuyop imong bana, nya lagom kay kagnaw, mayngon ni ka, Lord, unsa man ni, mubaos ko, ikiha ko ni, o patyon ko ni. Yung Ginoo ayaw dawata lang ng imong lagom, kay maayo ra na after few days. Ayaw dahil imong lagom. Malinawon kay inyong kinabuhi. Di ba? Malinawon ba? Why gubot? Tamparuson ka sa imong bana, mayon ka Ginoo. Ampo din ka ba? Lord, help me. Unsay akong buhaton? Mayon din Ginoo. Ningon bitaw ko nga kung tamparason imong pikas aping, ipatagpa lang sa nang pikas. Imo lang sa ipasagpa. Unsa may mahitabo? Mingaw kayo ang inyong balay, malinawon kayo. Kay makuyapan man dayon ka. Na, di ba nagisaba, magyaw-yaw pa to imong banang, nakuyapan na ka diha. Dili pa matandog imo mga silingan, kanang sunod nimo nga balay, di yun matandog. Pero ig-action sa imong banang, tamparuson tigam, siyagit sa kap, ikipistiya kami kung di malakap, siyagit ka, asos ang inyong silingan, mo yung nakalami, biyang pamusilo ng mga buang di, di man sa takapahuway din mana na. Pero patid-patiran kasi imong bana, nya igo ra kang mulagobo, nya moingon ra sa kam, this cannot change my love for you. Pasti lang nindota lagi. Ikaw ugma, lungon ay moabot, lungon. Uy, may lungon. Ay, giatake siguro ang asawa. So de kas lungon, lubong ka nga to. Wa gyud. Linaw kayo. Mao na ang kalinaw, sana? Og ang kahingpitan sa kalinaw hangtod sa kahangturan kay adto naman kasbahak RIP, rest in peace. Pero ang tinuod, wa ka dihas bahak, wa ka dihas Manila Memorial, tuwa ka sa sabakan sa Ginoo, enjoying eternal happiness. Ana. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Lingi ang di mo lingi patyonon. Lingi ing na sugod karon. Sabat ba? Nasugod karon. Sugot na kog imong patyon. Sugot na kog imong patyon. Ngano man, kay ang Ginoo nag-ingon, there is no greater love than to lay down your life for your friend. Walay laing labing dakong gugma nga ikahatag nimo gawas sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. Ug mao nay gibuhat ni Hesus, mao nay gibuhat sa mahal nga Birhen Maria, mao nang nakadawat ta og kaluwasan. Mao ni ang the strongest source of hope.